Pahiran sa Dios ang luha sa ilang mga mata, ug wala na ikamatayon, ni kasubo, ni paghilak, ni kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga bitaw. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon atong ihalad kining santos nga misa para sa kapaulayang dayon sa kalag sa atong igsuon nga si Roque. Maigsuon maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga nahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Pag-ampo kita, O Dios, bugtong gamhanan sa paghatag og kinabuhi human sa kamatayon. Pasaylo ang imong alagad nga si Roque sa tanang mga sala. Kay siya mituo man sa pagkabanhaw ni Kristo, mahiusaon ka siya nga may mayaon uban kanimo sa imong gingharian sa katapusang adlaw. Kini among pangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa kasahon sa mga pagpangutan. Nawad-an ako kalinaw o nalingog kagani unsay kalipay. Busa nakaingon ako. Wala na'y bili ka nako ang kinabuhi. Ug wala na ako'y paglaom sa Ginoo. Pait kaayong palandungon ng akong kalisdanan o pagkasinalikway. Makapaluyat ni kanako. Apan mubalik ang akong paglaom kung makahinumduman ko kining usa ka butang. Dili gayud molubad ang gugma sa Ginoo ni matapos ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw. Pagka matinumanon gayud niya, ang Ginoo ray akong bahandi, busa misalig ako kaniya. Maayo ang Ginoo ni atong tanan nga misalig kaniya. Maayo nga magulat kita nga mapailugon sa kaluwasan nga gikan sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Diba? Ang Ginoo maayo o maluluyon. Ang Ginoo maayo o maluluyon. Maluluyon o maayo ang Ginoo. Dugay masuko o puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagdumala siya kanato, ni nagbalo siya kanato sumala sa atong kasalanan. Diba? Ang Ginoo maayo o maluluyon. Maingon nga ang usa ka mahan naluoy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya. Kay nasayod siya giunsa kita pagbuhat. Nahinungdom siya nga kita abog lamang. Diba? Ang Ginoo maayo o maluluyon. Ang mga adlaw sa tao ingong mga adlaw sa balili. Sama sa usa ka bulak sa uma. Mubuklad siya. Ang hangin mahuros ibabaw kaniya. Ug mahanaw siya. Ug wala na'y masayon sa iyang luna. Diba? Ang Ginoo maayo o maluluyon. Apan ang kaluoy sa Ginoo gikan sa kahangturan. Ngadto sa kahangturan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang katarong alang sa mga anak diha kanila nga nagaamping sa iyang kasabutan. Og nahinumdom sa pagtuman sa iyang mga sugo. Diba? Ang Ginoo maayo o maluluyon. Alleluia, alleluia. Umari kamong akong ipanalaginan.
nagingon ang Ginoo, dawatan ninyo ang gingharian nga giandam ko sugad sa pagbuhat sa kalibutan. Hallelujah. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos na Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hinayon ikaw, O Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pag-andam pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat. Baksig hugot ang inyong mga bisti diha sa hawak ug dagputi ang inyong mga suga. Samag mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbera sa kasal. Inigabot niya ug inigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nag-andam. Sultihan ko kamo nga magbakos siya, palingkuron sila sa kananan ug silbihan niya. Ug bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam, bisan kung muabot siya sa tungang gabi, kay kaadlaw o kaadlawon na, ug timan ikini, kung mahibalo pa nga ang tagbalay, kano sa muabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot, nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam, kayang anak sa tawo muabot sa oras nga wala ninyo siya paabota. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dalay ko ikaw, O Kristo. Mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi na siya paler. May suon, nag-ingon sila nga aduna kuno ito makabutang sa dinhi sa kalibutan nga atong ma-experience kung wala kayo'y exempted niini. Kini mabata man, o matigulang, madato man o pobre, maedukado man o dili, lalaki man o babayi, kitang tanan atong masinati kini sa atong kinabuhi. Unsa man kining tulong nga butang? Una, kitang tanan makasinati o masakit. Di ba kanang lagnat, kalantanon, sakit sa ulo, sakit sa ngipon, ang uban nga mga gibuwagan, sakit sa kasing-kasing, mga ingana o sinura, ganang mga ingana ba. Pero bisag unsaon nato pag-amping sa atong lawas, bisan unsaon nato paglikay sa mga germs o gagaw, bisan sige pa kita og likay-likay, doon na gayoy time nga masakit ka. Sakit ko na itong ulo, masipunta, malantan. Pero kung magpa-tusok mo o ka ng mga bakuna sa pneumonia, sa ano. Pero usahay, mga igsuon, ang sakit, marimedyohan. Maayo kita tungod sa mga tambal. Pero after nga maayo kita, mubalik na po ang sakit or lahi na po ang sakit nga itong bation. So mauna, kitang tanan, maka-experience na masakit. Ang uban, ang ikaduha, kitang tanan, maka-experience na matigulang. Moabot gayud ang panahon na matigulang kita. Pero usahay pod ning ato pagkatigulang mahimo pod nga piki. Kung puti na ang buhok, magpakulon. Unya kung kanang ang skin, inapon. Inapon unya. Ang uban kung way pang-inat, mag-maintainer na lang sa chinchanso. Kanang mga ingana ba? Usahay mahimong piki ang pagkatigulang. Siguro ang uban nga medyo dato magpabikibelo or magpa-stem cell ato sa Germany. Hindi ka matigulang. Or ang uban mo to maghaplas o mga
daghang facial nga mga kung unsa pa nga ilang giingon nga skincare. Skincare. Tulok yan, di ba, para magpabilin nga kanang bata tanawon. Pero sa kadugayan dili na jud na madala bisan unsaon pag-apply, mugawas gayud ang natural nga matigulang gayud kita. Bisan pa unsaon nimo matigulang gayud. Ug ang ikatulong nga atong may experience nga way exempted mo ang kitang tanan mga matay. Nasayod ako nga kitang tanan o walay exempted ani nga bahin kay ang atong kinabuhi dili para nining kalibutana ug mao kini ang nasinati sa atong igsuon karon. Dili man ta para dinhi o ambot ninyo magpabilin mo dinhi. 300 years old mo. For what nay makaila kaninyo? What nay makaila? Maunig ang nasinati sa atong igsoon. Kamatayon nga dili na pwede maoperahan o para mabuhi pa. Ug mao kini ang dakong kamatuoran kay ang atong kinabuhi o sa lamang ka temporaryo dinhi sa kalibutan. We are just temporary dinhi sa kalibutan. Ang uban gani kanang mo reklamo ibang maong maningkamot gud ta kay kalibutan pa lang ni kung di gani ta maningkamot ato gud kas kanunay nga init. So kinahanglan maningkamot magbinuotan para adto ta sa langit. May suon kini nga akong gisulti kitang kanang mamatay. Kinahanglan pud ta nga mag-andam sa atong kaugalingon. Usaw man nato pag-andam, una sa tanan ang ayuhon ang atong relasyon sa Ginoo. Pag-ampo, pagsimba, matag Domingo, o sa atong pag-ampo ug pagsimba, atong ilakip sa atong pag-ampo si atong igsoon si Rocky. Kay mao na lang gud ni ang mapuslanon nga mahimo nato para kaniya. Ilabi na ang Santos nga Misa ug ang pag-ampo. Kay bisan pa ta dinhi magbuntagay og sulti kung unsa siya ka maayo. Magbuntagay ta dili na niya ma-appreciate. Bisan padal dinhi padala og mga buwak gikan dinhi hangtod dito sa kalsada mga buwak. Dili na niya ma-appreciate. Diha toy usa ka beses kanang Valentine's Day. Ang usa ka badge nagpaibog sa iyang bouquet. Ano siya dito sa iyang status sa Facebook. Gumising nang may bulaklak. May naman siya boyfriend. Tapos kay nakakita man ng St. Peter, nang comment ang St. Peter, ingon siya, huwag kang gumising, mas marami pang bulaklak ang matatanggap. Dahil na ba, kanang sa tawag ani. Pero, just kidding aside mo, dili na ang mga buwak, dili na ang atong mga luha, dili na ang atong mga pagsulti, kaya di naman siya makadungog. Pero kung gusto nato nga siya malipay, ang pag-ampo, o ilabi na ang misa, nga mao ang highest form of prayer, mo'y makapalipay kaniya. Duha ang mahimong epekto para kanimo kay makaandam ka sa imong kaugalingong kamatayon ug makatabang ka kaniya nga karon nagpanaw padung sa balay ug lawak nga giandam sa atong Ginoo. Mao mga kaigsunan ko diha ni Kristo, meaning atong pagmisa ato kanunay nga hunahunahon o iampo si Rocky. Ilabi na karon sa mga karon nga mga adlaw nga siya nagapreparar pa sa iyang panaw ngadto sa lawak nga giandam mismo
sa atong Ginoo. Hinaot paunta. Amen. Mudagop kita sa atong mahigugmaong amahan, masaligon nga muhatag siya sa kapahulayan gayon nga sa mga nangamatay o kahupayan o paglaom sa mga buhi. Moingon kita Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ayon sa simbahan, din sa kalibutan, pinangunahan ni Francisco Aurelio XIV, atong Santo Papa, ni Presyuso atong Obispo, o sa mga kaparian, na sa kanunay nagkamot sa pagdiya, sa katawhan nga nagkapanaw, kadulong sa katapusang himaya, sa kahangturan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alam kang Ruki nga kaniadto nisugod sa kinabuhi nga tinay diha sa bunyang nahitipon ita sa hukbo sa mga santos sa kahangturan mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran nga panimuhaon niya ang kalinaw o justisya alang sa mga ginaugdaon ug magbugkong sila sa pagtabang alang sa kaayuhan sa tanan, ilabi na sa mga kabus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang ka na itong tanan na atong nakita na tanang tao pinadala sa Diyos o mahimong instrumento sa iyang kaluoy o gugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga masakiton sa atong katilingban, makadawat sa sakramento sa santos na paghilot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga nangamatay, ilabi na sa atong mahal sa kinabuhi, na makaangkon sa walay katapusan himaya ni Kristo dito sa iyang dingharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. O kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Do you like asparagus cake? Naihalad no. Ay, ginagit ka ang bisan. Hindi ko matukaan. Wow, wow, wow. Wala ka ha. Maigsoon, pag-amita mo, aron na nga ito kaninyong sakripisyo, gawaton unta sa Dios nga mahal, magkagagahon sa tanan. Matunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong makam. Alang sa pagdayeg paghimayan sa iya. Dalang sa tong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Makagagahong ug maluluyon nga Dios, pinaagi nining mga sakripisyo diha sa dugo ni Kristo. Mahinluan unta sa mga sala ang imong alagad nga si Roque, nga imong gihugasan sa tubig sa bunyag. Sa walay hunong, limpyuhi siya, pinagi sa imong pasaylo ug kaluoy. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nalibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug makagagahong sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Siya maong kaluwasan sa kalibutan, ang kinabuhi sa katawhan ug ang pagkabanhaw sa mga minatay. Tugos sa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay punong nga pag-awi.
Santo, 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 Ginoong Diyos sa langit. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Dayon ang nag-anhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos kayo ikaw, Ginoo ang kuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin ng Espiritu ron pagsantos ng magasa, aron mahimo kinialam kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ni kuha siya upan ni pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ug Panginoong ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula ng kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasay. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesucristo, nagahanap kami kanimo mahal. Niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Kinungdumi ginuhay mong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gukma. Uban ni Leo among Papa, ni Precioso among Obispo sa tanang mga pari. Kinungdumi ang imong anak si Roque, nga imong gitawag nga kanimo gikan nining kinabuhian. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, babanhaon ta siya uban kanila. Kinungdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw siya, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dagha silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naw. Kaluy ikaming tanan. Himuha kami ng iyan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuligan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya o diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo ni Jesus. Amahan Namo nga nasa sa langit, pagdaygon ang iyong ngalan, umabot ka namo ang iyong ginarian, matuman ang iyong pagbuot din sa iyo ka maayong sa langit. Ang kalan namo sa matagandaw, ihatag ka namo karwan-daw. Pasaywa kami sa among mga sala, ingon na nakasaylo kami sa nakasalakan namo. Ubili mo kami itugyan sa panulay, pinunuado sa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ibuman ang iyarian ang kaugabang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton.
Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahanturan, ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang pag-iligsoon. Ay. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa Sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, akali kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, din ako ang ay magparawat sa inyo. Apan ikaw mo ang maayo ako. Baka lawat na. Day. Wala ang hilo. Alas na dito pa siya mga ano. Ay, mabilan silang pangapangtan. Live ka? Yung live pa. Magampo kita. Human na mo madawat ang sakramento sa imong bugtong anak, nga gihalad alang kanamo og nabanhaw diya sa himaya. Nangamuyo kami alang sa imong alagad nga si Roque, maghimaya unta siya sa gasa sa umabot nga pagkabanhaw, human siya kahinlui pinaagi nining mga misteryo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Makagagahom nga Diyos ug Amahan, pinagi sa misteryo sa krus imo kaming gilig-on, pinagi sa sakramento sa pagkabanaw imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong alagad nga si Roque, nga makalingkawas sa siya sa mga talikada sa pagkamay kamatayon. Aron iapil na siya paghihap sa imong mga santos sa langit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya ang Ginoo. Pagkayan mo ay pagkapalo mula na kaniya hangtod sa kahanturan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manakasag kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos, makagagahon sa tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ngayong gabi, Padre. Kayo galing. Paliw ko sa pumapag. Next. Ha? Ang